Unsaon daw pagsugod og negosyo? Four essential parts sa kanilang mga negosyo are the following. Number one, operations. How you are able to deliver your products and services to your market. Mas na-howd ka, maski lami or nindot ang imuhang produkto, useless na siya kung walay tao na kahibalo. Dara, masulod ang importansya sa ikaduhang essential part, which is ang marketing. Pag naakay negosyo, dapat mangita kag pamaagi unsaon nimo ipahibalo sa mga tao na naakay negosyo. Kay kung dili imanggod sila makabalo, then there's no chance of you generating money. That's the purpose of why you are promoting. Kinahangla nimo mo, og sales. Mauna siya ang ikatulo na part. Sales. Isa dito sa akong paborito na saying is that ang negosyo na walay halin ang tawag ana charity. Dili na siya negosyo. Because ang sales manggod mao na sa ang kwarta na mosulod sa imong kumpanya gikan sa imong mga customers o sa mga kliente para naa kay ikabayad sa imuhang operations ug marketing. Ang operations manggod gasto man na siya. Mupalit kag produkto para naa kay ikabaligya. Gasto man na siya magpakita ka sa TV, magpakita ka sa social media, nag-run ka ad sa Facebook o sa TikTok, nagpagawas ka kwarta, asa mangikan dapat ang kwarta, gikan si mong sales. Maski na naakay capitalization of 1 million pesos, 5 million pesos, pero kung wala gani halin ang imong negosyo, kanang kapital ni mo mahurot man lang. Yan? Usahay, mahadlok na mamaligya because we're thinking about how it can benefit us. And sales is really more about helping people. Unsa ay lahang problema, ang imuhang produkto ba or ang imuhang serbisyo ba kay solusyon sa ilahang problema? Then if the answer is yes, then you can have that conversation with them and explain to them na maoni ang among pwede ikatabang sa imuha para masolusyonan ang imong problema. Maoni siya ang among pricing so that you can generate sales. So dili ka na maligya para lang makakwarta. Mali na siya na mindset. Na maligya ka para makatabang ka and you can also help yourself. So sila una kailangan kabalupod ka unsahon pag-manage sa imuhang finance mo ng ikaupat na essential part sa negosyo, ang finance. Mas kinadaghan kag halin, tapos dili ka kabalo unsahon pag-manage sa si imong kwarta, kanang imuhang halin mahurot na. Ang imuhang ginansya mo ka, dapat na amantayin ani na ginansya. Pero ngano sa atong bangko walay unod because you didn't know or you don't know how to manage your finances. Usahay po sa to, kay nasilaw to sa kwarta, hala, naka-close kong deal, hala, daghanag din order sa kong products, so daghan kay kong volume. So, imong sales kay maabot og 100,000, 1 million, 5 million, ah, di ba, lami kayong paminawon. Pero, pag abot sa financial management, imong di ay gigastok ka ng kwarta. Asa ni mo gigastok, laag ka din, palit kag bagong sakina, palit kag mga appliances, na dili, di ay makatabang sa si imong negosyo. Imong gikaon, ang ginansya sa imong negosyo to a point na wala na siya nilambo. Ikaw ang nitambok dili ang imong negosyo. Whatever ang ginansya sa negosyo, as much as possible, ibalik na siya sa negosyo para ang negosyo mulambo and pag once mulambo ang negosyo, ikaw damay mampod ka. Kasi lain ng mga negosyante nagtanaw sa ning video and you want to share your experience as well, let us know kung unsa ba ang dapat himuon pagsugod sa negosyo. Share your answers in the comment section.